Gugma ang imong kaaway. RAM Heavenly News Radio. Gala ang nagtanaw, magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kung unsaon ang paghigugma ang kaaway. Kay kita kasagaran yun ang atong kaaway, ato pong awayon. Pero ang Ginoo naghatag nato og pagtulunan unsaon ang paghigugma sa kaaway. Atong mabasa dinhi Luke 6:35. But love your enemies, and do good, and lean, hoping for nothing again, and your reward shall be great, and ye shall be children of the highest. For he is kind unto the unthankful, and to the evil. Nakasabot ba mo sa akong gibasa? Atong binasayon aron masabtan gyud. Niya, Lucas 6:35. Nasaya nasabta. Apan higugma ang inyong mga kaaway, og buhata ang maayo kanila, og magpahulan kamo sa walay pag-aabuton, og ayang balos madako, og mahimo kamong mga anak ataas o yamot. Ay siya mapuangoron sa mga dili pasalamaton og sa mga dautan. Saan man nato ang paghigugma sa atong mga kaaway, andunay duha ka punto at tun-an nato karon. Una, buhata ang maayo ngadto kanila. Nanglit, bisag giaway ka, lumang buhatad og maayo, at imo gihapon hatagan og pagkaon. Nanglitan, isultihan kaniya dili maayo, ayaw siya balusi og sakit na pulong. Buhata ang maayo ngadto nila. Kalawa, punto, magpaulam kamo kanila sa walay paghuna-una nga ila kining ilisan. Kay ang Ginoo raoy nahibalo sa tanan unsay resulta kung imong buhaton kini. Atong mabasa dinhi sa katapusang porsyon sa Lucas 6:35. Ingon pa dinhi, ang inyong balos madako ug mahimo kamong mga anak sa taas o yamot. Unsa di ay kung atong buhaton maayo sa atong mga kaaway ug ato silang pahulangon walay paabot sa bayad. Ikaw ang nagtan-aw karon, mahimo kang anak sa taas o yamot. Ang buti pasabot, mahimo kang anak sa Dios. Isa ang atong pagtuon ning hapuna kung unsaon nato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Ato nang nasabtan nga ato buhatan sila maayo. Bisan pa unsay ilang gibuhat nga ri kanato. Ang Diyos magapanalangin anatong tanan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. RAM Heavenly News Radio.